ay. Wag ito yung tigom sa gamay. Ako asawa, mga nakay. Wag ito yung kwartay na eh. Paita. Wag ito ka. Kitaglaing, ginagbayang trabaho. Paita ng hemda nga. Wag ito yung kwarta, bisag gamay lang nga tigom. Ako asawa, mga nakay. Nakay, kwarta na ba eh? Ako po yung bayloan nga. Samot mo po ko'y kwarta. Sige lagi kong hawid na akong yawi kay asa kong kwarta eh. Patubel sa motoron. Layo ba itong akong ulian? Hi. Saon nga. Problema yung kayo na ikaw. Wagi ko natigom sa gamay. Suway kung kapitan ka ini ba eh. Kasi makatabang to na ho eh. Hapit naman po eleksyon. Masuporta ko niya ito nagi. Posible po di siya mo tabang ho ining ang lang ko niya. Siya rin lang. Suwayan ako sa kapitan ito. One eternity later. Kap, may adlaw. May kayo nagkita ta. Oh, sabay itong baga. Ano ko yung yun? Naku problema gamay lagi. Sabay problema mo dahil. Asawa nga lagi magap. Nanakay ko. Kamu ko natigom. Hangya naman eh. Nah, baka naging problema ninyo. Disama mo sa siyam kabuan, waadyo mo magtigom. Labong bitaw sa pagama ninyo, ana, waadyo mo manawag na ko. Baka lagi na naging problema. Dapat sa layo pa, inyo nang ipangandaman. Ngay kung tabang ni mo kap. Karon mo. Mga lagi na, niya, ako, akong pugoy kwartang pundo dire. Ano na po yung nanakay? Sige, inyo na responsibilidad. Kisa layo pa, dapat inyo nang iandaman. Hindi na yung trabaho kap. Ano kung may undang po kag trabaho, kay bawa magagbuntis na imong sawa. Undang ni kina. Undang budget ka mo. Amo sa trabahoan mo kap. Karon. Kung sa ginagmay na kap. Wah, Mangyo nang kunin mo ni. sildo kayo kay waadyo kay katabang nimo kay sama nga laba po kung galisod. Pilar ba akong honorarium? Ama ka sa panahon lagi nga kataas sa siyam kabuhan siya ron ang pugwa kagka tigom. Kuan ka pero mabira lagi sa tubugan sa inyo. Sa mga pamaliton lagi ka na kubida ka mahal gid. Mahal ginagay og naa po yung extra nga kwarta itagay-tagay man. Ako gani, waadyo ko magtagay-tagay kay kwarta igor gyud. Kuan mo lang igor ang bata. Ako mga abot sa barangay kay. Ang sideline diha ginagmay mo. Ay silay. Isa pagtuon nimo. Bakit ko? Kumain ko lang ko mga ginagmay lang project ba. Ando na yung mga isupe diha. Na, sayop na ka diha. Dong kay kuha dutoy pana. Kasunod, pagtigom unsa mang inuha ng responsibilidad dapat sa layo pa nagtigom na ka. Ay kap. Tuon. Abot ka pohon kap. Sige. Kabor ta pun. Lawat ka. Meanwhile. Oo, dai imuha na ron. Buuan ako. Nana rin mo ganaya. Sa una sa nga panya pa ka. Buuan kayo ka nya karon. Ngay kani mo ginagmay tabang. Kakatabang nako. Sunod. Hangyo nako sunod. Abot ka pohon. Bantay lang ka. Few months later. Dong. Dong. Ay ka. May hapon diha. Ay mangapon. May to. Dayon ka. Are are. Ito, ito mo. Ano sumira mo ko diri kay. Ah, biya. Ay. Ay. Susuroy ra ba pangusta? Amayo naman kap. Anya? Ano ba? Ay. Man. Hapit ang Mayo. Oh. Eleksyon hapit. Ay be ko kalimti ha. Sa eleksyon. Eleksyon na yan Mayo. Ay ko kalimti. Security para sa mana. Ay, ko ba? Kung imong boto, dili gyud ako agna. Kay ko ano ba kayo ron trillion kayo ang politika big unto kayo ko kontra. Sa boto. Boto yung kaged. Naman ha. Suportahin ta mo kay aron punta og ko sa akong eleksyon. Second term na ko. Haba diha oy. Ngayo utabang nimo.
imong ibara ni nagmay ni pangayo. Ang istorya nako. Karon hangyo kanila kay mga katabang na ho. Lalua.